So may gibuhat ning bataan eh. Diya! Tungusa mo kada? Kana imong gingisi-ngisi dirang bayhana ka ug imong gi silpon-silpon. Nana, tabang ba ka sa kuha din manilig sa balay? Maglimpyo? Kis mo mga bataa mo ginabuhat mo mga pensyonada? Hulatan ninyo mulayas kung mapulan ko aning balayan eh. Kaya kamo akong pati manon diri sa tanan-tanan. Hindi na ko manghilabot ninyo, mulayas ko diri. Ma, di ba bago naman ko nanilihig ma. Nagdangki ko gisilihigan gani o. Nagpahuway lang gay ko kadali. Grabe mo si mama o. Grabe yun kayo. Tugtubag ko niya dira kay guntingon ko ng baba ni mong bayhana ka. Kanang silig, ipakaon ko na si Muha. Kusog na kay mumutubag kay dagko na mong unod. Bukog! Masig pangguntingon ko na inyong mga bukog-bukog. Mahira ninyo ha? Huwag mo'y kaluoy yung inahan ha? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?